Ibawa ni Igsoon, ang Sabbath keeper, gilutos mga Hudiyo. Imagine ni mo Igsoon, si Pablo, Sabbath keeper. Wala kay mabasa sa Biblia nga ang 12 ka apostolis, Domingo ang gibantayan. Sila tanan Sabbath keeper. Si Jesus Christ, Sabbath keeper. Ha? Wala kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ, nag-obserbar sa Domingo. Si Maria, Sabbath keeper. Atong tagsa-tagsaon karon ha? Kay arong mahibong na duha day ka klase ang Sabbath keeper. Ang isa ka Sabbath keeper, dili mo to nga si Kristo Dios. Ang usa ka grupo nga Sabbath keeper nagtuo nga si Kristo Dios. Atong tanawon, sugod ta sa mama ni Jesus Christ. Si mama ni Jesus Christ Sabbath keeper ba? Okay, atong tanawon. Lucas kapitulo 23:54 ngadto sa 56. Nato si Maria. Nagbantay ba siya Domingo human nga namatay si Kristo. Kay mo may ingon sa uban nga di na nabantayan pagkamatay ni Kristo napilaglangsang sa cross. Pero atong tanawon. Lucas 23:54, 55, 56. Adlaw kato nga pangandam og nagsugod na ang adlong igpapahulay. Og misunod ang mga babae nga nanguyod kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. Ug unya na mauli sila og nangandam silag mga pahumot og mga igahaplas og sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Tanaw ni mga babae na mahulay sila sumala sa kasuguan. Natay tagaan nga nindot nga tawag ining actually nindot siya nga video niya ato ang reaksyonan tungod kay mga punto de vista nga gi-present sa usa ka pastoy si Pastor Bacalares mahitungod aning ginapanghambog nila komo kay ang mga apostol ug ang mga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo at the time sa iyang panahon nagpahulay sa adlaw igpapahulay, so therefore kauban na sa Seventh-day Adventist. Wrong conclusion. Nga naman kay ato ang tawag anang hunahunahon mga sir ug mga ma'am na dili pareho ang Seventh-day Adventist Church ug ang Judaism. Ang Judaism mao na ang religion nga gitukod ni Abraham na ay connection sa Dios. Ang Seventh-day Adventist gitukod ni Ellen G. White og sa iyang mga barkada nga mga Amerikano. Why connection sa Dios kay sa Amerika raman gitukod. So karon direta sa gitawag og pagtuman sa adlong igpapahulay. Kung imong tan-awon, kung tan-awon ninyo atong gibasa ni Mr. Bacalares nga sa tumoy sa iyang gibasa sumala sa gisugo sa kasuguan. Unsa man ang word na kasuguan na refer sa Ten Commandments? No. No, dili. Kanang word na kasuguan din na refer na sa gitawag og ordinances nga ginasunod sa mga Hudyo nga every adlong igpapahulay mangilin gyud na sila. Ang buti pasabot kinahanglan nila tumanon kung unsay lagda ug balaod nga gisugo sa mga Hudyo subay sa pagsunod nila sa adlong igpapahulay. Mo na kung magpahulay na sila ang mga Hudyo kanang always atong ginasulti sa ato ang mga video sa ato ang programa kung magpahulay na sila himuon kay 24 hours na ang ilahang tawag inang celebration sa adlaw igpapahulay. Unlike sa Seventh-day Adventist, ang ilang adlaw ipapahulay, half day lang. Di ba? Nya pagkahuman ang sa kanang naa sa Biblia, ang mahal nga Birheng Maria, apila sa Apostol Pablo, ang katong tawag ini mga apostoles, moadtong nagtemplo, kundi matug templo, moadtong nagsinagoga nang nana sila i-offer, nana sila ihalad. Sa Seventh-day Adventist wala concert naman, entertainment namin naa. So dako kay naog tawag ini nga kalainan. Ang mga Hudyo kaniadto, ang mga apostoles kaniadto, ang mahal na Birhen, nituman sila sa adlaw ipapahulay tungod kay mao kanay lagda sa ilang balaod. Sa ato apan nakaron ordinances. So kinahanglan jud ka mutuman, kung dili ka mutuman, maigo ka tong sa Exodus chapter 31. Nga pag di ka mutuman, patyon ka sa Ginoong Dios. And at the same time, ang implementer of that law at the time, ang interpreter of the law at the time, ang mga Hudyo. So, tama ra pud nga ilang i-implement ang balaod ug tama ra nga mutuman tong tawag ang mga subordinates. Nga naman tungod sa hinungdan nga naay-implementor na ay authority to implement the law ang gitawag og mga Hudyo. Ang Seventh-day Adventist naa ba di ay ngawa man. Di ba kalayo ras tinai. Lastly, ang relihiyon nga nag-implement sa gitawag og adlaw ipapahulay katong lagda ug balaod sa adlaw ipapahulay sa panahon sa ato ang Ginoong Jesucristo, nag-refer ka na, nagapunting ka na sa relihiyon nga Judaism. Dili Seventh-day Adventist.
So, bisa pagkapila ninyo na kutloon nga, mahal na birhen ko no sa Barista, normal lang. So, Judaism man ang religion, dili man Seventh-day Adventist. Nya, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala may mga Domingista, unsa man pag pagka Domingista sa panahon ni Ginoong Jesucristo nga, upang man siya namatay, nabanhaw ang panahon na, kanang gibasa ninyo. Di ba? Nahitabo nga na ay gitawag og Sunday keeping or pagsimba ang adlaw Domingo after na sa pagkabanhaw ni Kristo. O St. Matthew chapter 28 verse 1, 9 and 16. Acts chapter 20 verse 7, Revelation chapter 1 verse 10. So makita nato nga adlaw Domingo nga naman kay lahi man sila nga institusyon, lahi man sila nga religion kung i-compare didto sa gitawag og Hudyo. Muna nga bisan pag gisingisihan nimo na tungod kay nakabasa lang ka nga nagtuman sa adlaw ipapahulay murag feel ninyo nga tama mo, it is a fallacy of equivocation. Nga naman kay kana magud nga term nga adlaw ipapahulay, lahi ang interpretation sa Hudyo ug lahi ang interpretation sa Seventh-day Adventist. Maorang term for lahi ang inyong interpretation. Ang kanang sa Biblia tama na. Ang dili tama kamo ang nagbasa. Nga naman kay but-but ang pud mo. Sunod-sunod po mo adlaw ipapahulay niya pagkahuman wala mo nagpasakop sa sarili mo daismo. Piki. So ang kining sektang gitawag og Seventh-day Adventist, piki na. Fake na. Nya, mutuo mo anang fake. Ay gibong pailan.